What's up again sa inyo mga lagan? Here we go again, here we go. Tuyo ta sa ko rin dapitan, okay? Nalimot ko nga padungday ko sa tintay. So, for today, adto dita og lapu-lapu. Kay akong kwaon ang bag-ong member sa Motolagan. Alright, una lang, boss. So, kani siya guys, ato ning kwaon, isip assume no, assume. Ginad ko ani niya kay di po ka maapikihan ba o kanang balitag mo. Vertika di sa ka maapikihan. Yo, to may tabo guys. Ang subayan ako nga ruta is kaning patintay, guman sa tintay kay adto ko padung sa second bridge, guman sa second bridge kay padung ko diri na sa first bridge para mo adto ko sa sugtungan o mao na basta mao na siya diya. And then akong gihangyo unta siya nga magsugat na lang mi pero murag naam siya lapu-lapu good, so ato i-try na lang. So may tabuan ni guys ang akong dala diri COA ra ni siya og ID pero wa jud ko kay bawang makalabar ba or dili. Medyo daghan-daghan nagkahinay nagbalik sa normal ang mga skinnan kay daghan-daghan na siya, medyo traffic na gamay pero lahi ra gyud nun siya katong sa normal pa kay ang normal grabe ka traffic oy diri napita. Ay niya sa guys Sanot Halamban. Okay. Lah. Kog Palawan guys. Dapat mahapit kog Palawan day ani. Alright, so dire way nagbantay ko padung kang adto pero padung ka dire sulod naa mo ni siya ang tintay. Ngita tag Palawan rin ay salamat tara Palawan ay. See you sa guys kay magkuwas ako. Ayan, human na ako dire no. Cash in bitaw kung gikuan wala di ay. Yeah, Mr. and Miss Jerlyn, claim your Palawan Express. Ana. Lah, tut. Ay sa kadit lang be. Sayop. Ingon mo ko Gcash. Wala. Ito gani sa Berlin ng cake. Gcash to mo. Ano si Sinikata sa? Ang katong gi-process kanina ba Gcash to siya niya. Text man ang nabot ang text man ang Palawan. Gcash Jamie. Oh, Gcash. Yan ako Gcash. Oh, niyan naman ko nga Gcash, ma'am. Na-charge ang Gcash. Banto ron ay bungkong nga na-siya charge ba? Isa mama. Sidya kay mama kay. Ada rin checkpoint day. Sir. Yan, nabot ako rin napita no. Liki naman eh. Asa kay dool ring nga nahan gamay. Naway hangin boss. Liki naman eh. Saril pa ka ni. Liki na kung ligi jud. O din ang saril. Liki naman. Liki naman yung ligid. Lagi ate. Mura feel na ko din na ning saril jud. Iyawan daw mo buto mo na mo. Liki na. Lagi taas na kayo. Ilang. Sige, dugo ano ni pati. Round pagit. Okay pa nay? Lugay nga. Liki na kayo eh. Kita na kayo. O palitil lang, lagi dyan. Pati. Mana may biyak ka ni standby ni. Na standby na. Iwang sud naghangin, nahimi mo. Naiwi lagi. Iwang kanyo to. Wow, patumoy. Pakay si kanan nga ligi dia boss. 130. Dim sud no. Gamay. Kini tir may palitil. Isa dikit. Ani? Buhay pa ni, basta kung ginawa. Masud na ngadto gamay, mura gamay no. 14 mo. Di city. Oh, full motor. Pero 130 ang Ata lang. Nado ba? di ka na magkuan. 110, 70. Ay kung karela ibal ni slow boss no. Kanay balhin dire, sangko na ay. Dako pa man na kay saan eh. Gamay man eh. Lap. Para. One, one, Sangko dire kuan. one- 130 man to kani 110 ra man eh. Bukang ko na dire, kalay plastic ba?
lapad man to. Lupro mo na. Bukad na, anak. Kaya tambok mo na siya. Papabaw. Oh. Kaya sa bukad, anak. Kaya tambok mo na. So kato may luyo. Kani. Kupanlitan pa ilis ko. Ton! Murag. Tawag ka ni. Hindi ako nung gabi tutunan. Kaya ako bayran. Hindi ka pa? Ton. Ay, nabuwan sa day tut. Di pwede taod boss. Ton, natawag Kani yun- kani yun- Kaya ipatawag. Kaya lang ko na ba? Di na gid mada. Di na gid mada. Dapat lagi. Mao lagi akong ikuanan. Nay, lagan na. Pako dito. 130. No, di 17. Mao gani lagi. Oh, 17 man ako. 110 by oh. Oh, Mahal-mahal din yung mga lagi na. mo lang. Dami na eh. Dag mada lapu-lapu pa ko. Madaoy. Bertulong din yung lagi na. May duro nito eh. Delay, Michelin ni. Eh, duro yun eh. Duro day kato day Michelin. Nawala yung. Sikat na. Ay mabuhat na ko na ron no. Lalabal ka na isang. Suway pa. Tapak nito. Ah, di bdag tapak oy. Pagpagpuyo ka na. Interior logon. Oh, bago gid na siya. Pwede naman. Interior ng baguhan na. Wala pa. Wala na lang. Di gani madaot ang rim boss eh. Kung ako lay running flat dito. Ha? Di ni madaot ang rim. Ang kaniyang. Kani? Oo. Eh, pagka meron din. Ano na madaot. Pero. Kay kani sure guba naman yun ni siya gyud. Dora ko na. Pero ang ako ba kay Di makakaya mo ikidikid. Diloy? Di mo nang iran. Hinay lang. Hinay lang. Alay, yatak. Basta ikapot ka to, ilis. Awa may libaong ito. Interior kay buktilan mo pa na kay lato na ng interior na bubuhain ka niyo. Ay, dyan na lang gila. Ayan tas na may iyang problemahan. Di na mababa na yan tasay. Di na mo dapat mo yan tasay. Di na ilagagan. Lagi. Nakabot ko lang. Woo! Kapit na pula po sa Ano yung pirili o pila? Ano ba may dakod rin? Ah, maxi. nagi 130 na. Pila yung 130 rin? Gawa ka na din eh. Nawa day. Kani DCC day. Maxis. Na 130 by 70. Sayang nga sa kumukuha ko eh. Sa kuwan. Sigaro na ni sa 3,000 gatot. Rito. 3 Oy, bro. Alit sa basa. Masa ka. Kuan oy, gatok na. Abiriya ko sa kuan kanang diri may nantintay kay awang ligid oh. Nangaliki naman ako, liki. Tuyok pa gyud. Back to back, diri og dito pikas. Natambay mo gud siya. Atlan gyud da. Napay kuan sa unahan basi makita og ligid nga kuan ba? Oh. Ay mga sikanhan ba sikanhan? Ha? Mga sikanhan nga ligid. Aray dagan siya bay. Sa pagkuanan mo kanang walag hilis na basta ordinary lang. Mo lagi. Dada na naikwa di. Dada naman sa tao sila mubulkit mo sana. May ta lagi. Sige sige. Tao na nay. Sige sige. Edre, wa mo sa mubulkit trigod. Oo. Yawasan may panatang. Bro. Madugay-dugay ko gamay kay mo mangita sa kog ligid sa unahan. Huwag ka nang kuhan kanang sikanhan lang ang ligid ani niya kay liki naman good. Sige baya sa kadiyot kay maadtos ako. Na may kuan boss, baligya. Sikanhan ligid. Na may sikanhan ligid baligya. Sige, sige, lawan na. Ay, nagtingog ang ligid sa luyo. Oh, may mga ligid. Siguro dito si boss na may kuan boss, mga hilis na nga ligid. Naliki man ako ay ang luyo. Di jo kabot naglapu-lapu. Ngi. Hangin lang.
Nakay na may parangin. Wa sad. Sige. Kay Ah, man nakalaw sila may. ambot lang ka kay nabuak naman siya. Mura na mag Ah, wala nakalaw sila may. Wala po ano. mao ba? Wala mo hilis po dito. Kay mura mag-awa. Dawa dia boss. No. Ay, ana ay. Liki na eh. Sige na ko ay. Uba na. Mao ba? May ta. Yang bakal kami dito hangin. Sige sige. TMX man ni boss no? 25. Kan ni? STX. Oh, FZ. Imo na build boss. Oh, mudawat ni mo build eh. Mao ba? Nindot sa tatog mamaligya kag kuan boss no kana mga parts sa classic ba? Mo yung plano? Yay. Nice noon. May lag din na mahiyos ron. Basig na nadaot na siguro ang interior no? Kunong nakay baligyan niya. Dako-dako mo interior na no? Mau bitaw? Oh lagi? Mau lagi feel ako no. Nahurot din. Igor na kadagan unahan igatawd wala na. Ana may vulcanizing ya. Ano, tulugon. Pabulkit sa ako dito nya. Dayon, sakto na no. Bulkit na lang mo. Sige sige. Ano may yali dito? Ayaw. Sige. Check ito yung pangalan mo, boss. Bin. Ano ito yung gingawa ng washeran? Hoy! Ala ka! Liki na kaya kong ligid, ngita ko sikanhan. Awa. Atayo niya. Si vulcanizing diri mo pa vulcanizing sa ko kay basig flat lang ang katong interior ba? Dito na lang oy. Ha? Ato na lang ko. Asa di ka ba dong? Ari ko, motor parts yung kayo. Moto J? No? Ikaw, basta dito na hala. Sure, napa mo kay lakaw? Ha? Napa kay lakaw? Wala, pa na ito, papustiri ko. Papailis ako. Asa man ka? Ito, nangan ba na? Sige, ato lang kay mapiki ka. Amping. Asa dapita? Dapita. Bukasan ba kana? Like, karwas, kurang ka na. Sige, tingali. Tunay bihar? Oo, kana biya. Si Biyaher. sige. Biyaher. Salamat po sa. Bol, lamat. Lamat ba? Okay, good. Ayan mga laga no. Successful gid. Salamat taon Lord. Human jud taon ang akong kuan kasakit diri sa. Woo! Di lalim ay. So mga guys, better good. Check always, maintain always sa inyong mga kuan diha, parts sa inyong ligid, sa inyong motor. Maintain always sa parts sa inyong mga gamit like motor, yung mga kinalanon kay ba kay di jud matag-an mo man. Di mo matag-an but ma-prevent nimo siya. Ma-prevent nimo siya pamaagi sa pag-maintenance sa imong motor. Ano hot doon ko gasolina ani. Lasyon ko pa dong.
Atay ba ni? Guys, unsa naman ko ani? Murag challenge lagi kong mayo ani. Tahot na. Wagid guys, unsa man ko anay? Utdan gini gasolina. Tulod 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 tu. Tulod tulod tu. Woo! Mga gasolinahan diri. Samtahan ni okay. Padaoton kog maayo. Pasensya na. Kung ako ay uy, yawa to eh. Hindi na sasalita. Tanda-tanda ko pa, simula pa ng mga bata pa tayo. Ring ko. Sa tinood lang guys, gawas na niya akong sipon. Liso ba tayo ginawas tong haba tungkol sa mask. Ngano ni enter. Pasanday ko ni. Layo pag gasolinahan boss. Layo pag gasolinahan. Doon na lang. Puya. Aw na na yate. Oh, pakita. Woo! Kapoy. Right. Sayop man akong ibuhat guys kay ano, paduong ko dito, kuya ko sa flow sa mga sakinan. Dapat diri ko pikas nga side kay lisod na wa ko'y matapsingan, di ba? Sayop ko, but doon naman lang kakayanin. Petron, save my life. Bossing. Oo na ako. Sige boss, 100 lang. Ay, sorry. Layuan ako na pagngan. Anda na gid. Kapoy in town. Thank you boss. Oy bro. Ha? Oh, sa shell lang ko,